Na-extend na pod ang quarantine imbes Abril na imong May 15 daghan ang nagluya. Shout out ko ni Joey Serdan, tanaw mo sa iyang YouTube channel. Thank you. Taga-asa mo day kako? Taga Esperanza, San Ricardo, Asa may imong nanay ron? Kastandag, Sa asa nagtandag? sa Buena Vista. Unsa mo nang Surigao? Oh, Diyan na kay igsuon. na Abade. Manghod nimo? Oh, Ila edad? pila to. Basta kay na kay mga gade. Lagi mo edad pila? Mura 20. 25. 25? Oh, Da may ning hatag nimo ron unsa mo toy itong kuanon? ha? Yeah, thank you. Da palit patag laing kuan? T-shirt o short. Boxer? Kuan, sinilas. Boxer? po. Da, pagkaon? Kaon. Da asa naman ka magkuan ron? Ha? Atos kuan ko, burgos. Burgos ka magtambajan? Da asa naman ka magulian ron? Dire si Ila Jumar. Anhe na ka ha? Oh. Kay rong kay di ka maglakaw kay naanay COVID ron. Diya mo kanta sa ka? Kanang bahin sa kuan ba? Kahit kuan lang po. Magkano pa. Bes, huna-huna sa Nana? Okay. Sige. Na-extend na po ang quarantine imbes Abril na imong May 15 daghan ang nagluya. Dunay nabala ka kay sudan. Sige lang tinapa ang tinapa. Usahay gisakon butngag udong. Usahay tortakon lisod na itulon. Kay kabuhiun ato nang antuson. Mana po. Diya maro tayo mong kuan. Mapatay mo nasag-uron? Wapa. Ha? Wapa. Lami ito kuano mahuman po no? Sunod na po nila. Sunod na po. Salamat sa naghatag og top 5 Dis ano to gikuha? sa Palawan. Mom sila to. O Palawan. So, thank you.